Mga bay, di ana ang mga balita gikan sa Visayas ug Mindanao, no? Gibatikos ti Davao City First District Representative Pulong o Paulo Duterte ang gihimo nga investigasyon sa mga iyang mga kauban sa Kamara bahin aning mga flood control projects. Mauni iyang giingon sa iyang Facebook post, mga bay. Quote, I personally do not trust the so-called TRICOM kay klaro kayo nga naay amo. Mao nga akong giauhag ang tanang Pilipino nga moadto sa inyong mga DPWH offices og pangayo og kopya sa lista sa tanang infrastructure project sa inyong lugar. Mukha ni ano no? Yeah. That's diba? Kung siya kuno ang pangutanon, personal niyang kontakon ang tanan niyang friends sa tanang rehiyon sa Pilipinas. Aron dungan tang tanan nga mangayo sa DPWH para sa atong tagsa-tagsa ka lugar. Ingon pa niya, kahibalo ang tanan nga kining inquiry gihimo para lang gubaon ang ngalan ni former President Rodrigo Duterte ug ang ilang pamilya. Na-issue si Congressman Pulong tungod kay nakuha kuno niya ang 51 billion pesos in infrastructure funds sa termino sa iyang amahan. Una ni siyang midepensa no nga ang tanang gipondohan sa 51 billion makita ug nagamit sa mga Davaoenyo. Diritas uban pang mga balita, mga bay, adunay bitin, no? Dako kayong bitin nga nakit-an dito sa barangay capital site sa Cebu City gahapon sa buntag na turnover na ni sa DENR. 4 AM kuno ni sulod sa ilang balay ang bitin. Niresponde po dayon ang Barangay Fire Brigade kauban ang Cebu City Disaster Quick Response Team. Biabot og 2 ka oras, una pa nadakpan o nakuha ang bitin. May lang mga bay nga way nasakitan sa nahitabo. Niod tiadto no ang News 5 sa usa ka flood control project sa Cebu City. Mga ita og update gikan kang John Aroa. John, unsa man ang flood control project imong giadto? Chiki, makita nga nato diri sa atong likod no sa nga bahin sa ang usa ka flood control project nga nihugno or nahugno diri sa Barangay Budlaan sa Cebu City. Usa lang ni sa pipila ka bahin sa mga nahugno nga portion sa flood control project diri sa Budlaan. Nadiskubre nga substandard ang gigamit nga mga materyales sa maong proyekto. Maong naghatag kini og kabalaka sa gatusan ka mga residente sa lugar. Natumpag ang bahin sa flood control project sa Barangay Budlaan diri sa Cebu City. Proyekto kini sa DPWH sa gipunduhan og 70 million pesos. Tuig 2020 gisugdan ang maong proyekto nga nahuman sulod sa usa ka tuig. Ang pagkatumpag sa riprap naghatag og dakong kahadlok sa 5 ka gatos ka pamilya nga nagpuyo sa maong dapit. Gi-inspection sab ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang maong proyekto. Naguba ang parte sa haligi tungod sa kusog nga haguros sa tubig taliwa sa grabe nga pag-ulan ni adtong Agosto. Nadiskubrihan sab nga nipisra ang konkreto nga gitaod sa mga bato ug wala gigamitan og kabilya. Tungod niini, mas nabalaka ang mga residente nga nagpuyo doon sa sapa. Usa ka balay ang na-wash out tungod sa kusog nga bulog sa tubig, human ni awas ang tubig sa sapa. Gikumpirma sa kapitan sa barangay nga si Neresa Antolihaw nga anaa sa peligro ang mga residente sa tulo ka sitio. Dugang pa niya nga bisan pa sa 70 million pesos nga pondo, tin-aw ang maong palpak nga flood control project. Tungod sa kulang sa aksyon sa DPWH o sa kontratista, ang barangay na ang naghinay-hinay og repair sa nahugno nga bahin sa flood control project diri sa Barangay Budlaan. Chiki, matud pa sa mga residente nga angay manubag ang DPWH o ang kontratista sa palpak nila nga proyekto. Karon wala pay opisyal nga update gikan sa DPWH, gawas lang sa pasalig nila nga ila pang susihon ang maong proyekto. Chiki. Daghang salamat kanimo, John Aroa. Mga bay, magkuyog na sad ta ugma no para sa mga balita sa Visayas ug Mindanao. Ako si Chiki Verhel.